Asa ka, boss? Rasam ka? Rasa ka? Libre sakay ko? Nagpalibre sakay ko? Ah, dali, sakay. Nagpalibre sakay ko. Nagkaro ko po sa lingalinga ragid. Nako gato di sa Petron. Ado ka park mall day? Duty unsa man? Duty ba do uli? Oh. Ah. Ako ka nag-duty. Setyo ka dito, setyo. Ah, tigditay na. Gika ako nagsakay ka, gika ka Pier 4 nagsakay ka. Oh, gika pa ka Pier 4 naglakaw ra ka di? Antod nang taka diri sa park mall. Nga naman, naglakaw man ka. Oh, sakto ra plite pero awasan niyo boss. Paknaan mo daw eh. Kanya ka, kung man mo nakayagi on dire. Lakaw ka pa nanapoy ka pamilya ko. Ah, kanay mo agian, manay mo kana mo, huwag sa kadrog plite. Pero yun na di kayo nalakaw ano? Lakaw gyud sa mga pagnan ito. Oh, maglakaw po ka usaya na dira. Di ba? Oo. Paknaan gikan sa paknaan. Ako kuno na. Ah, bigon tay pamilya di lagi daw duty. Mao gid. Duty gid bada basta Pagka naglakaw lakaw mo. lakaw nimo. Oh, ede. Hapit di ka dira sa town boss, muham ka plite boss. Ha? Muhapit ka diya sa imong hapitan, muham ka plite. Oh, talaga. Ah, unahan. Ah, ato ta dito. Layo-layo na di ka. Asa man kani agi repita boss? Nag Well, luyo sa isim kani agi. Ay, naglakaw re ka gikan dito re. ada ko. Ari ra ka? Salamat ya. Oh, may problema. Merry Christmas. Oh, sige, thank you. Ayo yung gibuhat. Saka itong helmet. Sige, salamat. Merry Christmas.